Na atong balikan mahigala sa Kongreso, ari sa ta sa lower house maguna, ha? Una tong upper house mahigala. Ang lower house kay doon na magigitangtang ang congressman. Di man ka ng congressman tangtangon mahigala. Ang imong mga konstituente gibutaran ka, di pud lali mahimo kang congressman day. Yapan gitangtang lang mga sukit ni paminaw, gumikan lang sa iya mahigala lang mga gipanulti. Nga kani iyang gipanulti tinuod ba sa gyud? Daghang mga buaya diha, ha? Pero gitangtang siya mahigala. Gibutuhan mga kaigalan niya gitangtang. Ni ato paminawon una ning maong babae mahigala, pero dunay mga nilaban sa niya indekin si Irisi. Asa ni Richard Gomez, niya apil po ganit istorya mga kaigalan. But before na, ang ilang chairperson sa lang komitiba kuno be, mura mo niya ang ni basa o pila ka buok ang nitangtang. Okay, proceed names. 265 members voting in the affirmative, 14 in the negative, and 8 abstentions. The findings and recommendations contained in committee report number 298 are hereby adopted. Madam Chair, Representative Barsaga is hereby notified of the action taken by the House on committee report number 298. Majority Speaker. Leader. Point of order, Madam Speaker. Majority Leader. I move to recognize Representative Marcelino C. Libanan, Minority Floor Leader. Madam Speaker, Mr. Majority Floor Leader, a point of Majority order is Leader. the second highest Majority Leader. Motion to suspend. Session motion. suspended. Okay, motion to suspend mahigala. Kaya na. Ilang kaubang congressman gitangtang nila mga sukit ni paminaw. Gumikan mga kagalaan kinis Barsaga god mga higala, wa po'y pugong-pugong nis pagpanaway, ha? Sa administrasyon mga higala, pagpanaway sa ni Romaldes. Katong primero pagka-suspension niya mama to, katong iyang gisaway mayo may higala sa Romaldes, ang mga kauban niya mga congressmen mo na nga duna na mahigala ikuan, no? Kini ni ang hukom nga ginahimo mga sukit ni paminaw. Muna mag si Lisa Marcos ni kuan, iya giduol sa ni Kiko Barsaga di ba mo ni sa insulti sa day nga last day na nako rin ato paminawon kuno ang kuan dong. Nani sa audio ni, bega may lang. Honest Kiko Barsaga. Okay, ano yung mga kagilan? Marag na siya gisulti dahil nga, bro, niyan tataod lang. Ato nga tiwasog hisgot mga sukit ni paminaw,